by Sister Lyra Mascardo. Hallelujah, magbuntag ka na tanan mga igsoon. Kani nga pulong, ang ikatulong nga pulong ni Jesus dito sa cross. Kani nagaingon diya sa John chapter 19 verse 26 to 27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Welcome to my channel, Born to Praise TV. We are created to praise and worship God. Mag-ampo kita. Dalaygon ug silimbaho namo nga Dios kagiya sa among mga kinabuhi. Ginoo, ikaw among nga gituboy, ikaw among nga gipasalamatan, Lord. Ug gipasidunggan Ginoo ning tanan, Lord God, nga among gibuhat, Ginoo. Lord God, tungod kay Ginoo, wala kay kami arang mabuhat, Lord, kung wala ang imong pagpamuhat, Lord God, sa among mga kinabuhi, Ginoo. O gituuhan na mo, O Dios, nga ikaw ang Ginoo. Hallelujah, dili gid kani aksidente, O Dios, ikaw ang naghatag ni ini, Ginoo. Hallelujah, nga kami maandam nga matindog, O Dios. Hallelujah, sa pagsulti sa imong pulong, Ginoo. Sumala sa imong tabang, Lord, sa kaalam o gahom nga gikan kanimo, Ginoo. Lord God, giampo ko, Ginoo, na Lord, niini nga pulong, O Dios, masabtan na mong tanan, Ginoo, ang imong mensahe, Lord, ni ipadangat sa matag usa, Ginoo. O Lord, kini imo nga tinun-an, O Dios, nagapaubos sa iyong kagalingon, Ginoo, diha sa imong atubangan, Lord. Nangayo sa imong gahom, kaalam, Lord God, ang matag pulong nga magula sa akong baba, dili ang akong kaugalingon nga pulong. Apan, O Dios, ang kaalam, ang gahom nimo, O Dios, mamuhat ng kinabuhi ko, Ginoo. Tungod kay ako usa lamang katawo, instrumento lamang ako, O Dios, sa pagpadayon sa imong pulong, Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, Lord. Speak to us, Lord God. Hallelujah. Imong mga pulong, Lord God. Hallelujah. All the glory, honor, and praises belongs to you. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Sa atong pagsugod, igsoon, ako kining sugdan diya sa versikulo 25 sa pagpasabot o ila kung kinsa ang naa sa tiilan sa krus ni Kristo. Diya sa versikulo 25 nagaingon, dool sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena ug ingon man ang iyang beloved nga disciple nga si John. Nagaingon diri kini nagapasabot kung kinsa ang anaa dito ug kini usab nagapasabot kung kinsa ang wala dito. Asa man ang mga tawo nga gipakitaan ni Kristo sa iyang nga mga milagro. Asa ang mga tawo nga iyang giayo, asa tong buta, asa tong iyang giayo sa mga samad-samad sa iyang lawas, asa tong mga tawo nga iyang gipakaon, gipakitaan sa milagro nga sa 5 kapan og 2 ka isda. Sa grabe nga kasakit ni Jesus dito sa krus, sa pagtalikod sa mga tao nga iyang gitabangan unta, sa iyang kasakit, sa iyang mga kaguol, iyang gihapong gipakita iyang pagka mapainogsanon, iyang gihapong gipakita ang iyang pagkamaluluyon. O dito nakita niya nga nagbarog ang iyang inahan nga si Maria ug iyang iyang tinun-an nga si Juan. O dito, nakita niya nga unsa ang kasakit sa iyang inahan. Kita kung naata sa sitwasyon ni Maria, nga makita po nato ang atong anak
nga naa dito. Puno sa mga latos. Puno sa mga pagbiay-biay. Puno sa mga samad nga angay unta nga kita ang mudawat ato. Gibuhat tanan ni Jesus. Giako niya ang tanan nga kasakit nga dapat kita unta ang mag-antos. So sa part ni Maria, grabe ka sakit. Grabe ka. Miskan gani kita nga mga inahan dili nato kayo makita atong mga anak nga hilantan. Di nato makita kaya makita atong mga anak nga BIBI, ipasakitan sa laing. Pero grabe ang pagpaubos usab ni Maria. Og nakaila si Maria nga kato nga bataa dili to iya. Kundi sa amahan to, o siya gigamit lang mga instrumento ni sa Ginoo nga magburos sa tawo nga muluwas ka natong tanan. Hallelujah. Diha gipakita ni Jesus sa pagkakita niya sa iyang inahan. Gipakita niya ang iyang pagka maluluyon, iyang compassion, iyang responsibilidad sa iyang inahan. Kay diini nga kuana, diini nga verse. We believe nga wala isgutan pa si Joseph. Nga dapat si Maria o si Joseph nga sa pagsaulog sa Passover kini sila kanunay gayud nga mo adto dito aron sa pagapil sa pagsaulog. So many scholars believe that Joseph namatay na siya. So as a kamagulangan nga anak ni Maria o na si Jesus, siya ang na hatagan sa responsibilidad sa pag-atiman sa iyang inahan, sa pag-alima sa iyang pisikal, ingon man sa iyang espiritual. Diri gipakita niya sa iyang inahan nga dili niya pasagdan imam. Ayon siya nga babae, siya ang imong anak. Sa pag-ingon nato in English, diri ingon nga woman. Kung ingon tag woman, murag gara-gara kayo ba? Murag insulto nga pagsulti nga. Kung ingon ka sa imong mama karon nga woman, ablaw ka. Pero in Greek, ini nga sa ilahang tinuuhan, ang word or ang pagtawag sa usa ka babaye nga woman is a sign of respect and endearment diha sa usa ka babaye. Hallelujah. Ipakita ni Jesus nga dili niya pasagdan ang iyang inahan despite sa mga agni, despite sa kasakit, despite sa mga latos nga iyang naaguman, iyang gyapon yun ang una iyang inahan. And I believe also nga, gikan pa sa permiro nga kaning word, hangtod ni ini, ang ginahuna ni Jesus, ang lain. Sa first, nagaingon nga, Father, forgive them, for they do not know what they do. Sa ikaduha, truly, I say to you nga, you will be with me in paradise. Kani ikatulo sa iyong mama. So grabe no, kamaayo si Jesus. Kung kita paanay sa atong lugar, di na takahimo og huna-huna sa lain. So, babayi siya ang imong anak. Iyang gihatag ang katungod sa pag-continue sa pag-alima sa iyang anak, sa iyang inahan dito sa iyang tinun-an nga si John. Unya miingon siya sa iyang tinun-an, siya ang imong inahan. Hallelujah. Na may laing mga igsoon si Jesus.
nga dapat unta mo continue sa pag-atiman sa ilang inahan. Nga namang si John ang iyahang nga gipili. Tungod kay we believe nga ang iyang mga igsoon wala mismo ni tuon niya o wala mismo kaniya. And Jesus nagahuna-huna po siya di lang sa pisikal nga kanang kahimtang sa iyang inahan apan hangtod po sa espirituhanon nga pagkinabuhi sa iyang inahan. Iyang gitugyan diha kang Juan ang responsibilidad nga pag-atiman sa iyang nga inahan. So, si John, gidawat po niya gidawat niya ang responsibilidad o kini nagapakita nga we can find nga comfort, we can find kanang security sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo. Mo nang kanunay mga igsuon, ang atong pastor kanunay na nagatawag, kanunay naga-encourage ninyo nga in prayer, in discipleship, ga-encourage good mo kanunay nga mo apil kita magkayusa tungod kay sama ni ini nga dili man sila, di man niya igsuon si John nga kanang biologically. Pero nga no, si John man ang iyang gipili. Hallelujah. So kini nga susukan ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron dito mupuyo sa iyang balay. Kapakita usab kini sa pag-response ni John, the sharing of each other's burden in Galatians chapter 6 verse 2. Carry each other's burden. Hallelujah. So kanunay igsoon, gi-encourage ka mo kanunay nga pag-apil sa discipleship, kanang igsoon makatabang gayud na. Di lang sa kanang makatabang labaw sa tanan sa magpatubo sa atong espirituhanon. Ingon man to find comfort sa atong usag-usa. To pray one another. Na masayod ta sa mga kaagi, sa mga kalisod sa usag-usa kanato. Kani igsoon nga pulong in the life of Mary, kani usab pakita nga di lang kang Mary gihatag ni Jesus ang dako nga security, dako nga assurance. Siya nga naa sa krus nagapakita usab nga i-continue ang pag-alima sa Amahan through the Holy Spirit. Ngayon gibilin diri kanato nga mooy magdasig maglig-on kanato sa kanunay tungod kay di kita makalakaw sa atong kaugalingon, dili kita makasugakon sa atong kaugalingon. We need the Holy Spirit to guide us. We need the Holy Spirit to give us strength. We need the Holy Spirit nga magpahinumdom kanato nga wala ta nag-inusara. Kasi kita mga igsuon, dili gyud ta kasugakod sa atong kaugalingon lamang. Ug labaw sa tanan sa gibuhat ni Jesus, nagapakita nakitang tanan ang hinahanglan o kaluwasan. Hallelujah. Gabi ka maayo ni Lord. Hallelujah. Sa atong mga kinabuhi, kanunay natong hinumduman ang iyang gibuhat. Kanunay nato nga ikanasing-kasing ang gibuhat ni Kristo sa matag-usa kanato. Na wala ni undang ang pag-alima sa Amahan diri kanato. Si Jesus ang nagpataliwala sa tanan. Si Jesus ang hinungdan na kita na sumbalik diha sa atong Amahan. Ug ni continue ang pag-alima, ang pag-atiman, ang pagpatubo
kanato sa amahan samtang kita anaan ni nga kalibutana. O kana nga gibuhat ni Jesus, kita makapadayon nga mutubo, kita makapadayon sa pagsugakod sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi. Sa tanan nga gibuhat ni Jesus, kini nagapakita nga we need God. Kinahanglan nato nga mailhan ang atong amahan sa atong nga pagkinabuhi nini nga kalibutan. Hallelujah. O nakoy hatag nga pulong din kung nakabantay mo ani dito sa kasal sa Kanaan, the water was turned into wine para to quench the thirst sa tanang mga katawhan nga naa dito. But kani ang gibuhat ni Jesus, it's His blood ang gi-offer nga kita makaangkon og nindot kaayo nga kinabuhi. It is His blood right now. It is His blood nga i-pour out dito sa krus sa Kalbaryo. Aron matangtang ang tanang kasalanan, tanan nga mga shame, tanang kaulaw, tanan gibuhat kaniadto karon sa umaabot nga mga sala nimo igsuon. Nato igsuon. Gibuhat. Giwagdangan ni Jesus. Hallelujah. Salamat sa Ginoo ni inyong mga puno. Hallelujah. Magampo kita. Thanks for watching. Please do like and subscribe. Thank you.